So, okay, so may adlaw kanin tanan. Once again, aniyagya mo ninyong alagad sa kanina Trifon Morales, and then may partner ka bondri si Randy Tayad. Asap kita, ha? Always say a prayer, mga kaigsunan. Bueno, higala, dito maglangan, ang sotampo ko ratong katagan o pagdagan ng pinadakin ni sa kababae, nga mapatago lang sa nga Victoria. Kini, gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Ladies and gentlemen, ang atong sender, si Victoria. Na problema ko na kung bana tungod aning nahitabo karon sa palibot nga diin mihasi kining virus nga si corona. Ug kung ngano na problema ko aning akong bana, ingon magud ini ang mga paghitabo. Tagay na pre kudo. Baso! Baso leche! Ipis! Okay. Ning pulo nga among gipuy-an. Tabok ko nun og kalawranan. Dakong balod ang agianan. Sa sakayan haduyan-duyanan. Napaisulog nga likay-likayan. Nagalilo ang karagatan. Walay kuyaw og kukalisang kay amo mang naandan. Inig abot sa unos og bagyo. Mo safety na kamig siguro. Way mo gula at law gabi magbukot-bukot na lang sa kwarto. Iniglinaw na sa panahon, maragat na og manginas tayon. Kinabuhi nga malipayon ay islahanon. Kinabuhi nga paggayon ay islahanon. Ay, lami rin tagay-tagay. Forbid. Nindot rin tagay-tagay. Okay ka rin tagay-tagay na to, pre. Imo ni sud ha, imo ni sud. Mamam squad. Inom gila na pre. Inom gila na dako kay nagkatabang na to. Suga ni binuha pre. O lagi pre. Ha, ngano ikatabang man ha? Pita pre. Diba ka ba? Nga mga tao na nakagubot na tungod kay nahurot ang mga baligya ang mga alkohol o dias mga tindahan. Nahurot na bitaw. Nagdoon. Unya. Unsa ilabot aning binu nga atong ginom? Ano sa dako kay pre? Ay, kay kanang alkohol gud no? Usa man na sa mga proteksyon nato nga di ta daling mataptan sa maong virus. Ay kaguol. Kay kining uban, di ta budutlan ana. Ang uban kon manghunaw alkohol kining ato. Lamlam gyud ni malmal niya kalkal man ato inom ni ato ang alkohol. Ha? Mo nga di nakadol virus na to pre. Kanang ako asawa, kuno'y virus sa mo Kumura nagtigre. Pero, guya ni mo. og makainom na ko, ay ka, ang virus. Ang virus sa mo, inighubog na ko. Ay, batsi na ko asawa Ako nagagisan. Tato ba? Inom. Log sa gisan ni mo. Pero mao lagi. Ining huwas ni mo, huwasan na ka, di nakahubog patay kasi mong virus. Mo naglisod ng virus kay mo balik. Di yun biya, balik na yun. Siya, pre. Imo ni pre. Imo na. Nawa, mukalit pag yung tunga. May tunga rin kalit ang virus ay. Bisura ni virus ay. Utsa kitambalan Ay! Nag-inom na sa ka, ha? Usa sa na yung giinom? Bino na po na? Ay, naunsa mga bino, alangan mo, buglorin lain kayo. So, mahubog na sa ka, ha? Mahubog na sa ka. Natural mo, alangan mo, masabog, bino man na, lain kayo. Unya, ini kahubog ni mo, manghagis na sa ka. Natural kay hubog man, ang alam, mag-ampo, lain kayo. Adi ay, hala sige, pauli na yun. Pauli ko, nga bago pa gani kuming nagkurom dire. Ha? Awon sa ko di ay, alangan maghuwato na kung mahubog ka, unya manghagis ka, lain kay, di ba? Pagkasidot, Pauli! Masay problema mo, gisapot naman sa ka. Dilyo nahibaw ka ba nga nahabilin imong cellphone, unya na ay nag-text? Nag-text? Posible sa daan na. Posible. Kinsa na ganyan lag, baby? Basta Baby Abelianosa. Dili nis Baby Abelianosa. Di sa nis Baby Omega ug labaw ng dilis Baby Parida. Kakuan kini nga ako. Unsa ha? Laki na oy. Bibi tumulak na. Adi ay, laki ni.
Laki lagi taon, ako nang migo. Ama o ba? Nahalaga. Sige, reply o. Oh, unsa man na text diha? Niingon siya nga di kuno siya makatunga sa inyong sabot ron. Kay nga man. Kay gidugo siya. Gibugos bibi tumulak. Maayo sa imong amigo no kay gidugo og yun. Kumidya. Kumidya. Maayo ini. Day. Kumidya na. Sakit sa kaldero, oy. Sakit di ay. Niya pa ay. Ay. Nagabog ko niya mo. Ay. Naluoy kong dilyo, pero mas naluoy ko sa kaldero kay nalumping. Mas haong mamakak pamanggid bisag nasakpan na. Ug mauto nga misaad na siya nga magbinut-an na. Ngano masaka? Unsa may problema nimo? Buta naman kay ko. Nagitingali kay laing gikabuangan. Unsa naman si buta na ko, uy. Badya, uy, na kay lagi kabuangang babae. Ano? Taka na kay sulti maka anak. Sa una, sa di pa kamulakaw, kiss ka na ko. Mukis kas akong liog, karong dili na. Sa una man to. Katong na pa man kay liog ato. Pero karon, asa mo na to pagita ang liog ni mana? Bastos man ka. Saba niya niliog. Unsa biya kay? Ay lang pag duha-duha gud. Ikaw duda-duda pag yung kanako taon. Salig na ako, mahal. Ay, unsa naman ang tindahan nilang Marta? Kagubot mang mga tao diya. Ano ka? Mo kay nitabo kang nang Marta dong. Basig atake si Bako, uy. Ha? Uy, kung mau na, dali. Atong susihon, dali. Dali. Hala, nagkagubot kina yung mga tao. Ano man na, uy. Ano magkani? Sardinas. Nang Marta, ano maning? Ano nagkagubot maning mga tao din ha? Sayda, nagpanic buying ang atong mga silingan. Kung sa'yo nagpanik buying na? Oo, gihurot nila kumpra nga kung tinda. Gitilok yun, bisan ang bahog-bahog, gihurot. Ibuhang burikat. Ay, hurot ang burikat. Tapon bida, no? May no? Nahuruti mo tinda. Nahurot good. At unanoy, wanay kaunon, ani. Okay na kay dako, kay kaghalin na iron. Dako unta. Oh, ano na untaban? Wa may nakita, kay puros utang. Pagkakito mo Asa ka dilyo? Na, Ricos gawas day. Hindi sa sipon doon si Bay. Madugay, magkailis tag liog. Baday, inita Naon, ka. Pagklaro diya, ha? Masig ang istambay des gawas. Ngita kag matakdan kas coronavirus, ha? Ay, sos, Victoria. Di na nakadot mong coronavirus, oy. Wala, unsa ko tayo di kadut. Uy, pagtarong da dilyo, uy. Nakadot lagi na mo. Uga nagkaingon magkano di makadut. Kublan ka? Ikaw, be, unsa may dipinsa nyo para di ka matakdas coronavirus, be? Alkohol. Unsaon mo alkohol? Ilimpi sa lawas, sa kamot. Kung mahimo ta ng parte sa lawas para dili makaduol ang virus. Ay, sos, kamo. Manghunaw mo alkohol. Kining amo. Dili lang hunaw. Amo mo kining imnon. Buang ka na dilyo? Mauna diha. Bisag naa pa na sa akong tungod ang virus. Di na makadot ko. Puno sa alkohol ako lawas. Buringog jud kay kag utok dilyo, uy. Buringog jud kag utok bisag unsaon. Day. Mga inday, Paibaw. Karong gabi, ha? Doon na tayo curfew. Alas 8 gabi. Kinahanglang wa na magtikaw-tikaw. Ang tanan na nasod sabay, ha? Mahimo ba ko na? Saan lang mo may bay? Mausap mo. Ang istura, labi nagpugngal ng tindahan, pabaligyan ng ilim ng makahubog. Samot! Badutlan ng mayanig virus! Hira maguna dilyo, uy. Inom lagi nagihuna-huna nimo diha. Ang sama di ay? Kung nabaligyan mo alkohol, horot ang palit ng mga tao, nagpanikbaying na. Mo ng alkohol nga makahubog na among ingnon, pirik-pirik ba? Manang, di tamaon sa virus, na. Hilom, ay, kahal-hal ka lang gida. Tana, mangumpra tandaan. Dali na diha dilyo. Iubo ka dilyo. Huwag ka kay coronavirus diha. Hala, no! Gigatawan lang ko sa hanggaw pag ingon nako nga wa ka bay coronavirus. Hanggaw gyud utok, uy. Ang ubang mga tao no nga panik na pero siya mura gyugwa. Ay, Ano ni am ko ni mo dadadin eh? pabindisyonan ta kag pari dilyo para mulayas ng panuway nga nas imong utok. Ingano ko taon? May nang mahibaw ka nga usa kini sa mga cleansing nga akong pagkahimuon diya nimo. Palimpyuhan ta kag pari. Panuin lang ta ni Tatay Dodong, limtsawa. Pagsur, di hay, pagsur. Dali na, duulon tas pa din natoy, dali. Napay gibuhat ang pare o, tanawa. Ay, maminaw ta, dali na, para malamdag ka ng imong hunahuna. Dali na, dilyo.
Mga igsoon, karong panahon na, usa sa mga telemadoon nga diin, mauna ang panahon sa pagbalik sa Dios. Busa kitang tanan, maghinulsol sa atong mga sala. Apa nahibaw ko nga naay uban, wa magtanaw sa ilang mga sala. Wa mahibaw kung sa ilang mga sala. Busa karon akong ipakita kaninyo kung kinsa kaninyo ang adunay dakong sala. Usa katawhanong sala ug pinaagi nining bula nga akong gikuptan, mao kini ang magtudlo kung kinsa kaninyo ang dunay dakong sala. Na bola rin. Tama na bola rin. Kini maong bula mo'y magtudlo kung kinsa kaninyo nga niya karon nga adunay dakong sala. Ako kining iitsa sa kahanginan, sa ibabaw, ug inigbalik nini sa ubos, kung kinsa kadtong unang maigo sa maong bula, mao ang adunay dakong sala. Sala nga pagkabakakon, babairo, kawatan, ug uban pa. Busa ayaw kamo kaulaw, kay kini mao ang paagi aron sa ingon, nga kamo nga maigo aning maong bula, makapangayo kamong daan ug pasaylo sa Ginoo. Ariya, ako nang iitsa sa ibabaw, ha? Tanawa ninyo. Ay, ahak ning bula, ha? Ni aman ako tugpa. Testing pa to. Adi, madal testing rin. Mao ni, kaniyotang, mao testing pa to. Mao kini mao na niya, usbuon ko ang igo sa bula, adunay dakong sala. Ako iitsa sa babaw, ha? Oops! Hala, ikaw gihapay na igo, Dre. Re, ikaw yun, Re. Ahak ning bula. Dako ni kay sad, Re. Pila ka man, Re. Joke ra to! Kakidot. Hadilyo, tanan na lang. Uy, panguli na ta. Kay nay, murag namingaw na. Tungod na nis quarantine. Ay, sus, ginoo, kataon, ani, ay. Mag-unsa man tatawon sa aton, ay. Magpinikatay, tadto puol kita mga naong. Lakahangga, kini mag-utok in town. Ay, gusto kang matakdan ka? Tuom ka ng takod, ay, di lagi nakaduta to. Muingon ka lang, Ana. Panyag matakdan ka. Patakdan po mi, ha? Ay, nga no matagdam na mo. Kihas, biyan niya, bebe. Asa na corona, bebe? Hoy, corona! Huy! Hoy, corona! Asa ka, corona? May pang-coronas patay, madawat pa na to. Pero may coronas virus, di yun kadawat to. Dali rin corona! Hilom lagi in town, Dilyo. Uy, bantay ka ha. Huwag kay dugrong gabi. Grabe sa ni mo. Unsam ni imo, yapil. Mansan na ni mo sa quarantinas. Ay! Huwag problema ning ako. Ang kanang imo, na-virusan na. Usa, virus ko taon. Na-virusan ng imo, Dilyo. Grabe na nag-virus. Sabat ni Victor, nga nung nakaingon magkang virus nga ako, ah. Grabe nag-virus imo, ha. Siyam kabuwan ta lang i-quarantine. Usa! Ubo. Ginoo ko ni mo, Dilyo. Mauna ni natakban na ka. Usanas mga simptomas sa coronavirus. Mati. Ito ay. Tara, ipa-check up ta ka. Tana, di lagi di corona taon ako. Tanawa, ginoo ko ni mo, Dilyo. Ipa-check up in town. Kaya basig na anak ka na sakitan yung mga takdal ni Ani. Sarang taon ka di lagi ni corona. O kung di na corona, unsa di ay na. Ang ako ning hubak na eh. Dilyo, Yandar, wala naman kainom. Dilyo, pa-check up in Di town. lagi ko, bahala mo niya. Hubak na ni, hubak! Ginoo ko. Mo ni akong problema. Kami nabalaka na kay Miss yang sakit kay gihutoy magmaayo. Unyang akong problema kay di kid magpa-check up ang hanggaw. Unsaon ko man ning tawhana? Uy, unsa ba akong buhaton? Ipakuha ko baka na siya pulis? Unsa man og kamo ang pasultihon, Victoria? Hello, Good morning, ma'am. Bambina, may ngadlaw. Ay, Dong Kap Albert Bupat, diha sa Bilisan. Sa Bohol, Bilisan, Bohol. Kumusta mo diha? Og ni Ma'am Joyce, Ma'am Joyce. ngayang O, diha tayo bisita, misis. si Day Papsi, sa Col. Sa call, o niya. Oo. Doon na Sa siya, ato ang di ko anato diri. Oo. Na siya ipanghatag nga mani. O sa tanan, mga namati na to karoon na
Ate Pres, kumusta ka mo Oo, tanan? Labi thank na you gyud sa kayo atong sa kanunay niyong magkigsuonan. pamaminaw. Oo, sa atong magkigsuonan sa kabukiran nga kanunay gyud nato namati Ate Pres. Thank you kay inyo dina. Salamat. May mo diha kay safety mo. Pero diri sa syudad mo ra grabe na Ate Pres, no? Doon na alarming na kayo, no? Alarming Pero na kayo. ampul ang tagod. Ampul ang good. Ampo lang ta. Oh, Kay- way kumo sa Ginoo. Kung Kay yan ang kanini kuhaon, virusa kining kuno Ate virus Pres. nga ni Kani aron na sa virusa, nasod. kinahanglan gyud kuno mo puyo tas bay kay 21 ka adlaw kun wa kuno ni siya mataptan, mamatay kuno ning virusa. Mao na nga kinahanglan gyud ta nga mo puyo gyud tag balay kay matud pas DOH puyo lang sa ta. Pareha Bitaw. sa China nga dito gikan nila sa Wuhan, libre naman sila dito Ate Pres kay gi-lockdown man gyud nila. Wa na gyud nila palakting mga kuan mo na nga namatay ng virus, wa na lisod na pagbalik tong virus. Kining asawa niya may viruson kayo. Oh, thank you dai kaayo sa tanan nga nagpamati namo ron. Ingon man diya sa Iligan, Davao atong mga technician diya mga buutan no. Technician sa Davao nya sa Iligan, Cagayan, sa kuan Sa DXMD, Ate Di- Pres, oh, si Ma'am Ina Zamboanga. Davin, Ma'am En, salamat kay nimo sa Zamboanga. sa iyahang amuma taon ni Aldwin dito Ate Pres. Ay, dito? Kay ni adto mas Aldwin dito sa Coronadal. Unya, nitawag taon kong Ma'am Davin, Ma'am Ina, ato manager sa DXMD. Nya iya taon gi pa kuyog-kuyugan taon sa Aldwin dito. Thank you kay Ma'am Ina, O, salamat kayo. Pagadian. Pagadian, Atong mga si Sir staff Mel sa Corona. Pagadian. Dal, sa Davao. Coronel, Mel Coronel. Sa Dili Davao. Corona, Mel Itong Coronel. mga Si Sir Dodong, lalay. dili si Dodong, si Sir Ronel. Daog-daog. Oh. Si Sir Ronel Mundis, Ma'am Alice Oh, Ma'am Mundis Alice sa Mondes, Davao, kumusta may mo diha? pagpaminaw. Oh, sa imuhang mga masulman diha ate. Oo. Sir Ronel, kumusta mo din ha? Oh, thank you kayo. Salamat sa nag-maintain. Sir Leo Daog-daog di ate Press, boy manager na to sa DXDC. Nagpalitan karon og Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic. Para sa itong mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar, munang ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud og Panyawan Herbal Capsule. 20 minutos sa di pa ka mamahaw sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule, imong imnon. Mausad gapon sa paniudto, usag gapon kakapsula, una ka maniudto, ug sa panihapon maog hapon, una ka manihapon, inom ka na daan og sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Unya, pasalamatan sa nato ang mga tao ati Press nga kanunay yung naggamit sa ato ang number 1 nga haplas Panyawan Element Oil. Thank you kay ninyong tanan sa paghimo ninyong number 1 sa atong haplas ha. Dili man sa tawag mahay nga ni gamit ani tungod kay kini nga atong haplas mao ni makapawa sa atong mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawas no uban pa diha nga gibati sa atong kalawasan. Salamat kayo. Salamat kayo gyud kayo. Mga sakit sa ato ang kalawasan, pamaol ug kagid, mga pangatol, lisa ug piang, panuhot, maghuot ang atong dughan, mawagtang na og haplasis Panyawan. Ang mga kuto-kuto ug lamok di makaduol. Mga kuto og lamok di makaduol, haplas kamo sa Panyawan. Kanang sed Panyawan Liniment Oil. Thank you kayo. Hinatag ni Inday Papsi? Ako binuhat niya. Salamat. Liniment Oil! Okay, ikat Bambina! Bam! Huwag ayaw kalimot ha, ang ato ang beauty secrets. Alam na sa atong nindot kay nga panit lumoy puti og hamis, lumoy nga paminahon, ang atong celebrity Kojic Beauty Soap ha. Alam na tatong mga kababayan, atong nagpagpangaligo. Ayaw ka mo kalimot sa pag-maintain ini. Okay? Ogoy, kamo taong wa mo masayod nga nung naamoy gipambati anang diabetes, cancer, kanang hypertension, arthritis, heart disease, cyst, ug uban pagbalatian. Kana manggod ang toxin gud nga mupuyo sa atong lawas. I-search na gunan yung toxin kung unsa na nga makadaot sa atong lawas. Kay kanang toxin, maum na yung hinay nga mudaot sa atong lawas sa tao. Kung magpabilin yun na naana sa sud sa atong lawas, ang tao mauna yung makadaot na maatake ang tao o kanang mga cells nga ato ang mga toxin, mauna yung maatake sa mga cells o tissue. Hangtod nga madaot yun yung function sa atong cells, organ o system sa atong kalawasan. Busaron imo yung maangkon ang mayong panlawas kada adlaw inom gyud tag
G-Detox Plus Herbal Capsule kada adlaw yun na katulod sa usa ka adlaw sa di pa kamukaon kay kana siya maunay makapawa sa mga tuksin nga nasud sa atong kalawasan. Unya mo inom putag 8 ato sa 12 ka basong tubig. Maunay atong pagabuhaton. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa tuksin sa atong lawas. Okay? Okay. Thank you sa tanan og yung marangatong sender karon. Si Siriaka ba? Siriaka. Di, Victoria ni Ate Pres. Victoria? Si Victoria ni. Si Siriaka gapon to, no? Victoria di ay si Victoria. Si Victoria. Sa itong problema ni Victoria. Kaning coronavirus. Ay, coronavirus. Bitaw Ate Pres, no? Ano ka na karon ang ubhon ta, dudahan naman mauwaw ta. Sipunon ta, dudahan naman ta, ano ka na? Mauwaw ta nga, muubo og sipon. Kay, tanawon ba ta sa mga tao, murag tamyihid na to ba? Unsa naman tao ni oy? Mas uwaw pa, mas di pa uwaw ang makautot ng sipa kayo. Way uwaw. Pero kanang ubhon ka, mauwaw ka oy. Uwaw kay. Kana lang musimba ka Ate Pres, di man mo kalikayan nga musimba ka. Mugilok imong tutunlan. Mugilok imong tutunlan. Ubhon jud ka kanang murag ang imo siguro ng laway makapagilok diri sa imong tutunlan, mao nang maubo ka. Ako gulyat ang makapagilok sa kung tutunlan kana bitang abog. Makakuha kong abog, wala magtikuka na ko ana, ana. Mauna nga, karoon na tipres mo, inom lang yung para anti-allergic ka ng cetirizine, kay para di ka ubhon, kay mauwaw man ka, musuroy-suroy ka, mauwaw ka ubhon ka, ambot nga no, karon murag mauwaw, mas kulba pa nilang, ambot lang, oy, ganang makakuan ka si imong purol, mas di pa kuyaw nila, di pa uwaw. Bre, ang problema aling katong Victoria, katong yung bana nga di mo tuo, di mo tuo sa coronavirus, no? Uban, di mo tuo. Ay, hubak ra. Hubak ra. Muna iyang ina, hubak ra. Pero ang tapang sasawa kay check up sa doktor, mas maayo, aron maklaro. Aron magsuta yun. Aron masuta. Pero kaning uban, abi ni mo Ate Pres, kanang magtanaw ko sa ato ang mga naamang gyapon ta, musuroy amo ang trabaho mo gyapon ta ron, makikita ta ani mga bata o kanang mga kuan kay ang prone ba yun kanang 10 down, mao nay kuha gyud taas senior. Og senior 60 up. Mao nay murag prone kay sa kuan sa ato ang coronavirus. Nya ang kaning mga bata nga nagbalitok-balitok nisdan kay tungod kay wa nay nangagi mga jeep na ginukdanay wa may kulba ko matay no gini kulba yung mga bata. Dili, tingali, anang kulba ka na bitong daghang tao, crowded kayo. Nya wata kibaw bitong dunay nga sagol dito. Pero kanang ina na nga, hawa na kandan, okay na na. Kay wa may kuan diha, wa man kay sugat. Wa man, wa kay dugol nga tao. Pero kanang sakto na nga, crowded bitaw kanang sinihan, kanang usay simbahan dunay di ta kibaw imong tupad sakto pud gibuhat ni Mayor Labilla Ate Pres nga gi-lockdown niya mas mayo gi-lockdown ang SM sira na mas mayo para na sira naman sa mga mall karon mga mall uban sira na mas dindot gyud nga gi-lockdown para pag safety ta ba nga way makasud nga mga corona. Ang ipabili na lang sa mga dagkong tindahan, ang mga groceries na lang. Kanang grocery kay ginahanglan na itong natin paliton, mga butika, ano ba? Ingon ko nga, isira na din, pagkaunan na lang may ibilin. Oy ko, asa mo ko mapalit ng panty? Bago sa'yo basa ni mga anak din ha, sa party sa... Ang kaning iyang gibuhat, ingon ka o ka ng health wise sakto ba pakalitok basta nga kung buti pa sabot nga eksakto ang gisulti sa ayang asawa nga mapatanaw gyud og doktor pananglitan magani og hubak adunay hubak nga dinala dunay hubak nga tungod sa imong dunay kay nahanggap dunay kay nakaon nga allergic ka mo andar imong hubak dunay hubak para tok magguwa nga lalaki sa aning Manoy Petronio hubak si Victor lahi putos Manoy Victor si Manoy Petronio hubak kon to siya tungod kay sa gamay pa siyang bata na hugman kuno tos pantawan naipiang naipiang basta naipiang muna nga ang hubak sa kong Manoy kada himatayon ang buwan nganong himatayon man amay himatayon. Ingana man kuno nang kuan mo kuyog sa lihok sa buwan tungod sa iyang dinaba sa gamay pang bata. Ang uban nga ko nahibaon ka ng hubak ka na bitong tigbuwak sa mangga. Doon ay inana. Sa dapdap. Depende na kay basta katong basta ako magwa di presidente kanang asawa ni Kunsel Victor Lunday naamog yun sa gibati kay
hubakon mo pag yun na siya Ate Pres, no? Mm-mm. Pero kuan man ka ng dili man ka ng allergy po na iya, ha? Allergy. siya. Una kay makaon pare anang manok. Oh, manok. Itlog. Kana. Oh, Oh. itlog. Mao na, di na siya makaog Una, manok, Ate Pres. muandar ang hubak. Muandar hubak. Oo. Ang katong ako ang manoy tungod ka to siyang piang mo nga kada agto lihok sa buwan musuol to iyang hubak karon ingnon sa akong mama nga ayaw pagpangal sa ubog at aron dili musuol imong hubak Oo. ya kung manoy kay mo sag-ubang jud siya gamit ang usa ka tarong at tubig mo Dili, isudlan. ang iyabam, ang iyang piang, kay naman say piang, Oo. na malisaba ron, Oo. muna ubon siya, ato na nasubak. Oo. Unya lahi man ang ubog ang hubak ay ang hubak magtingog man imong tutunlan. Oh, kanang, nga dili ka murag, Oo. lao mo ginahawa, no? Hindi ginawa. Oh, kana. Oh, kami, puro gyud mo hubakon. Pag edad na mo og 15, Pero wala nangawa. kay baka, bam. Ha? Wala kay kay hubak. Karon ni balik kung nag-edad mig 60. Ni balik. Ikaw ba? Diba? Nibalik Wala ang kay mga kadiri hubaka. Oh, kadang mutingog pa na kadang. Ana, oh, ni Basta may balik. tukar nga imong gibati. Ha? Sa tukara. Kuan chacha. Kung gusto nimo ballroom bayot. Kuan ko, no? May corona. Bitaw. Para dili makaproblema imong asawa, para dili sad ka magsigigunuhon na kung sa mong debate corona ba ni o Pa-check up. hubak ba ni pa-check up sa doktor Correct. para maliwanagan para maklaro. Maklaro. No? Oh. Okay, pero ato ipaibaw, Ate Pres, ha? Nga, murag mahunong ta, Ate Pres. Nga naman, Mahunong dili ta kay- ay. Ato ipambalik sa nato mga daan, kay kita, gipapahuay. Ay, mga oo, sa ato kay ang mga kami pahuay likay, ay oh, likay po taon may kay nara ba daghang tiguang 14 diri days pares naman nako siguro sa tato, Ate pambambina. Oh, mga matured na mga senior, munang kuyaw man kuno, munang gano sa kaning corona ang senior may buhak ko ano ug maayo nga. Lagi, maigon. Nga maluoy no ta sa senior ha. Mani, kuyawa na mong Gili Dilmar, kay mga senior, Robi. Niya dili ka Gili senior ay. Dilmar, senior. Alejandro, nakunta, 50 senior. pa bila si Goliath, 50 ka pin. 50 pa ka ni. 53 ako. 50 ka. 53 dito ako. 53 kanang ka. mga igso na to, kuan sa ta kanang kuan ang sanay pangalan Ate Pres kanang sunod lang sa ta sa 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 DOH, unsay makaayo na to. Kani- Kanindo tanang naari ka sa bahay pero lagi wala ang kay Sir kwarta. Mark Tolentino Ate Pres kanang usa sa dako nato sa Panyaw said marketing. Kuan ko no 21 days ang kagaw nga dili makapunta og lain mamatay Mamatay na siya. Oh, dili na siya mo buhi gyud. Mao na nga puyo lang sa tas balay. Ang tubag sa kumanghod nga babae na nakaguliyang karon bubo ra jud kaayo. Unsa man? Pagtana ko sa usay itubag. Oo. Ano? Matuma na imong pagbuot din sa yuta ug sa langit. Ah, tinayon. Matuman. Pero usahay. Ana man ta pero nabi tay mahangyo sa tagi. Mahangyo bi ani. Mahangyo ba? Mahangyo tas Ginoo nga ayo sa. Ayo sa Lord. Ana na ba? Ikaw man magbuot ta Lord, Oh, pero ang imo hangyo pagbut lang sa matuman tao. pero Ayaw. mohangyo ta nga ayo lang sad, no? Pero si Ganangan na sa ganangan. pare ang jid dato siya ay maorgya po niya ay pagbuot sa Ginoo pero Ulagi, hangyo lang pero ta. mahangyo ta. Mahangyo. Hangyo ba? Mahangyo na ba? Nga, Hangyo, mag-ampo ta nga Hangyo. muna. Okay, Kanala? Nala. Thank you. Okay na. Ug daghang salamat sa pagpadangat atong tulumanon. Kung ako ang Pasol Tihon.